Grabe dahil na gapon ba dahil na disgrasya dari sa Alicia. Tos crossing sa tos highway Ginoo ko na ang sabag ban nga nagpasirit man og kanang naidagan. Grabe gadzeng pagka sus anang jeng pagkaputi ada to series uy nag series kasi gagdagan agban kasi gagdagan ag taon ag naglingkod dito sa kanang naay daplin sa highway nga naghuwat 30 taon to sa asawa nagbayad sa ilahang bayranan atos utang nilang washing nga kuan kagawat to sila sa lain nga kanang lunsod tus mabini montaw na napatay da dun oy did on the spot kay na banggaan sa series ang banda sila tus kanang na ay banda sila tus kanang na gate ano ujo oy aron taong swagit sa sawa naman to nag live gahapon grabing luya Ginoo ko mo na tag ginabuhi gas marag kuan na tag ginabuhi marag kawatan ba nga o kalitrag kawa no nga na gadzid naiingan nga ampo gazeta kanon na isa tamang lakaw mo na importante Ginoo ko so Lord so naman ako luto guys mag-prepare na po to sa ahang mga dadanon charge ako kayo wala talubat ang cellphone. Morning guys maglakaw sa aming karito may merkado ang mangumpra na po tagbilaran guys Tagbilaran guys mangumpra ang sabi tagbilaran sosyala kaya sosyala mas kaya Papa Gabriel sosyala Papa Gabriel kay salamat ng agianan na to tukol sa tagbilaran mangumpra sa may kumprahan mo sa tagbilaran pa dir papel o gulpen ha? Papel o gulpen papel o gulpen oo ni mo pa dir panuhot naman taoy kaguwang ni panuhot lang sinadyo-sadyo guys oo na nagkanabuwang mangga dasang adlaw ba kay diha may na kuan kanang diha may nagkabangga daring ban og series so diag kanang ban naagban dari guys na so kuan ka adto gahapon ba kay agbuan kaning andar siguro na sa kuan ambot nga no to na videohan na to sa hangkail sama siya so para may nito guys makumpra na po tada to katang ibaligja og mga adlaw so sa merkado kay ukay dami sa merkado guys nagkada rin ukay mga shorts mahal mag-ukay ron mga trousers pa pamili imong short kaya kang palitan ito lagi ngukay sa span ngab ngukay sa Papa Gabriel dari guys ngita sa ipok pila do naman ito nakabutang sa kay bawo nabaw pa na nangukay kira man okay naman kaya ko dari kumang lili okay bakit nung magkari pa okay pa rag series nga magsigig kuan siga-siga masigway driver mo ni kanang kabangga datos kanang van kanina asisa gibanggaan sa van video ikon na isang likod pa skillet mo ni kasi gabi ano ka to mo ni kabangga sa kuan van kanina sus Ginoo isos tabangan labing gubaa ada arah ha ito ay tao uy arang gaba ada skillet uy ya sa awa ni katong nabanggaan sa kuan banggaan sa van gabi nag-andar pod siya agban pod di andar pod buang na naman ko sila na dasmagan nga katong naglingkod rin taos motor das daplin na among nila arang man kasuga sa kuan arang man kasuga sa van wa man sa ka bawo nga no patungo man ni minon nga crossing man nang tawag banda to ta sa tan-awan ron mo sir ni katong bangga sa kuano katong motor bitaw nga magpark luya lang man among intaw nila ag katungga parking ra mabayad ta silang bayranan ato sa SM City gabi mo nagasiga-siga
O gasiga-siga gisang siga. Siga sa inpa katuno ka ng lutak gud aguan. Sa ato atong video tadatos katong kuan, katong naibaan. Kani pang baan gahapon nagkuan pa ni si Jack. Kani na mo ni agni bangga dato series kanina. Kay wa man sa break. Na ni ano ning kuan pa naghapon. Gana to isahang kuan datos baan ibang naka-video magawa tong i-upload na ring video. Hawa guys, way tao. Ning lihok. Ning lihok na guys, ning lihok guys, way tao. Ginuko. Wow, tang balibo. Guys, lihok siya guys nga way tao. Kakuan na tong ilang nabanggaan pastilan. Pero patay man siguro pag driver na to lagi, no? Driver sa van, sus Ginoo ko. Anga-angaw to sila. Patay laitil pa. Kumpra na pud ta ginagmay. Pila ka na? How much? 31? Ada yung may tag-18. Ay, pala kadami. Chocolate chips. Ada Wiggles. Wiggles. Lami countries. Ano pa nang komprahan? Isa kayo. Mahalin. Hindi lang yan. Pita. Pita. Nasa na, nazo na. Kuha na. Ikid na. Kana. Ano? Cookies. Pila nilang cookies. Pila mong cookies, dam? 10. Dam. Alin man eh. Kani. Pwede sulupin gamay. Pila pa pila. Atas counter. Si Happy. Niya po tag 15 na kani. Sunod adlaw na po nang alam mo ramag sa bali buslok ni dan. Are alisdan ha. Ang alisdan.
Kana magahiyon ni pauna. Laom kay aron di mga dagmeg ag kuan humok. Kana pwede ra na kay gahiyon man na. Prepod. Ikaw ang magiran kay ako. Agi pailom kay kuan. Gahi. Humo. Boksingan sa kana. Di para malata. Ayaw ta. Gamong-among ka sa kana. Ako kapalit ako nagkontrol ko mo. Damay-damay na ni. Ara man to uban iyan eh. Wi iko ana ilain kay basta ni sa buslot. Kagwang. Para man tulong magkaron ba. Missing karon. Ha? Gara. Isad ako ana ipaibabaw laman kay sa simbako ma buslot ba. Ana pwede ra sa diha. Okay. Gaan naman eh, pwede na ni. Oh, pwede ra na kana magan gaan okay ra na si babaw ron ni ma pislat. Okay. Pod. Kani putos lang ni. Tanawa ba sa nga hagbang danang kuan. Mumhuaw. Kari pod. Adel. Patara ko. Palit ako dito sa gina ko palitin. Diyan na kadyan Miss Bay guys. Unsa mana ko pangumpran. Palit pa ko ngari. Pang brush na mo atos ko an ba CR. Ay wala na hilis taghang pang brush to CR. Uban pang kagamitan. Sige, kuha na imo kimi. Nagtugon man agbading gamay, nasa gipapalit. Naigi papalit, agbading gamay guys. Ang buhok ko murag wakwak. May pangwa, naligo na ka, wa pa. Nagila ka no? Ano mo cry man og kuan. Soko, way hilakay. Ha? Gahi, pasa gunting ko. Sus gihugot, manday pag maazo ni. Bligtos, manday pa, adera. Bligtos, manday pang kamukloy. Hilak-hilak tayo pagka. Kimi. Aga. Ngayon po na hilak-hilak mo niya. Ha? Away din kin. Yawat kaya ko ikin-kin be? Tugon man sa guys nga. Kuanton sa pagpalit o kitchen-kitchen. Kay padugang ba? Nana sa ibang nana sa mga pag-kitchen. So ang gidugangan na pod. Ala. Dua ka buo. Happy yarn. Happy yarn. Kasi may napalitan na? Mama. Happy ka sus, no, man isang kalipay guys. Man isang kalipay. Kanina ni kitchen. Nana mas mga kitchen. So, napadugang pa sa palit. Kala ka, nagduwa na yung kitchen. So, naman na may pangumpra. Kumpra, mga person. Maso gani ka nakapalit, may kanihag saging. Ilaw pa mga saging. Ampo ko sa sinulod, kapalit may saging. Nakapalit sigong saging. 5 ka kilo. Handa mga kuan na ni sakto na pa ni purot na ni mga kuan no. Tag 30 ra ka turon at ang gamuon pa. Bala na cute. 30 pod. Itsura ni Kimi. Diyan ang giduwa na isang mga pang kitchenware. Isang trabaho guys kani isang bengkag-bengkagan, isang maduan, isang ipang bengkag, sa ipang arrange sa podija, loto-loto. Namo to imuntuan na ni Kimi, haraman to. May saksakan to gantang ipalit bitaw, papalit ni imong tita. Haraman ta di ara isang ikuan na dari. So gusto rin sa magloto-loto, so guys, sa kabadlok ko kay sa simbako makurintihan ba, kay na po koy buhat ni mabantayan. Po na kay magluto ra kadto Kimi ha. Kimi girl. Yes. Happy yarn. Ano ra ka dali kay mag nakoy buhaton. No. Atara ko gawas ay magkuan ko tuhang mangga, ha? Para ta maligya ugma ha. Nakoy mangga gipalit gani ha. Kay pagamang silingan nagkuan si Zag harvest Zag mangga. Pag 30 pag kilo, ang maligya da na itag siting buok. Kuan naman sa kabuk, mag 53 sa mga kabuk hanggi kuan ihap. Hanggilain may gagmay kay madyo na lahi pag pressure ring gagmay. So may mangga guys sa kare pod lahi pod price. Di man sa kaso aslum o di ni aslum kay Indian Mingo man ni. Kani sa gas na. Kare dagto mo ni hang balik sa og tag city ni. Kare tag size ni kare tag 5.
Madyo na naman guys. Madyo na namin natay ginan siya ginagmay. Pangbaon sa mga bata kada adlaw. So baon danis mga chikitin kada adlaw. Ilaran daw sa kuya. Tagpuan. 50 pesos nila unja. Apil na daw na ilang sudan. Kada kuan snack ug suwa. May kinkinya. Yeah. Kuan mo kit dito nang hagkuan kanang naay. Kuan mo nakit dito nang haog fertilizer. O manure fertilizer manure di ay. Sang ila ining tagmatoy kay aning pangbaligjag tang baligjag hatag 5 na yellow naman siya. So muna yung pangbaligjag ugma. Okay. Ito na naman. Naraka. So muna yung pangbaligjag ugma guys kanina. Mangga, dyan na pa yung mga biskwit, katong kinumpra ganiha, so nga na food. Yung kakain na po taong magsugod, kay klasian na food. Dyan magluto pa may og taong magulay may bakay, halin mo po na gulay dito. Magulay po may para balik dyan na mas gulahan. Dyan mga kuya, mga nalang sulot ito yung may pasuha nila. Itlog, awit, kanang na ay torta nga taong nakapalit man panmig hapon og tortang taong 50 kilo dari man lami mananam kaso lang magana may daghan laging kanding ay ubang kanding pun mga binhian dari sa mga masilingan masayang ra gatong mga tanom kay panabisabon isa lang na to bangkuan kanang gipang lain-lain sa kay lain-lain man presyo nya tag 5 karing gagmay 5 karing durag ke may tag size katong usa tag city dagga tong tag city humana na upakan guys magara ko pila ka buka dos pilahan o pa na ma-arrange ring ang mga kuan o pa na ma-arrange ring ang mga biskwit padari kapag sila nanto ato kamalig o pa na ma-arrange panahon nga arrange nga mga pangbaligja o uma to magsalanan dito sa kuan kanang na ay kamalig na butang so dyan na i-arrange napakoy buhaton guys kay hapon na so yan na dyan ning kakay kasi tadan eh kaya natay mga estudyante kani mo na ihang atortahan ugma kay mo pani ibaligja mag-isa po mag-adobo po mi dani kay kani mo ni hang tortahan ugma kani taong piliin na itong durag kay labi man sa tortahan labi na kana bitong sugba si jadaan sa ako anon lamiin nja magadobo pun ni dani pangbaligja ay namo daghan pa ni kadyo pang konsumuhay so daghan kadyo ag kuan 2 ka kilo na magipalit gihapon luto sa ko popcorn di ay karon luto sa ko popcorn guys. Imagine na naman na ipang puno-puno rin sa mga baligja ba. Mamalansa pa kong tiwas dana. Napwede kang plan sa hinan. Kuha na skweken kay kuan. Manure. Aso ka pinuhakin. Kayo imong pinuhon bugat. Tara nga ka mga gisi ng imuhang kuan. Mani mo dadan ugma. Basa-basa man. Agusok ni mo. Kumbati kay nga napos kuya sa una. Batikin kay nga nagsa ng estudyante dag fertilizer na dag manure sa anday naman ibutang silang mga tanom ato kus ka ma kuha na mo sako mahiwag apil kinana isod na nga na nang mga kuanos mga bata manay lahang saan sa man ang subjectin ma'am advisor ninyo sa may kuan ninyo advisor ninyo tanam ninyo ikaduha na bi kay di ma kuan bi ikaduha sunod kuan manguha pud mo para kang kimi ana tinabang nga jud tabangi pas Elias sunod magkuha ra man duha ka sako kuno ana manure ana lagi para silang garden naman gani among garden
Hmm? Yan lang, namulan. Ah, puno na? Kung nagpaan, kahit makabaw. Madami yun. Yung man, manghipos sa kandingkin ha. Kaya ko na pa ko'y buhaton. Magkuhan pa ko datong lutuon para ugma. Luto ko dag mga kuanan, popcorn, mayan na. Mani. Oto pa tayo kulunsot yung palit kong mani. Napakin, nangusikin. Nang masa ko itabon darig balik ha. Okay na na. Eh, mauna pa una ko bakit. Hoy, isa ring sundang o ka ng taparan ha? Ha? Sa ka hata di papa? Ibutan na rin kilid be, aron na mabasa. Tuloy na yan. Amasa ako pahipusan na. Tabo na sa tangkahoy, kaya rin mabasa. Nalaba ko na ilo pressure ug mamusud. Na, lain na ka ng panahon dari. Baga ka zugdag Ha? Buwan. Wa man nun ni uwan rong adlaw. Kimi, magbang ka diya. Bi uli na sunang bi kamawaan sa nabi. Ang bibi ako dabi. Padag na nimo kitang dasungan. Aw. Na ibutang. Na. Okay. So na man your skin ready na para ugma isang bitbiton. Nara ka kay na koy buhaton. Sagdira yan na rin. Ugma na ganahot ti. Pero extra. Extra ba? Ugma. Nitro lang po.